Arsobispo sa Subo Jose Palma mihulagway sa Capilina de Fatima, Cebu nga usa ka dapit nga makahatag og kalinaw sa kaugalingon alang sa mga tawo nga nahasol ug napuno sa kasamok sa kaugalingon. Ani ang unang balita ni Femari Dumabok. Giulagway ni Arsobispo sa Subo Jose Palma ngang pagkatukod sa Capilina de Fatima, Cebu o sa Kamilagro kay natukod kini panahon sa pandemya. Ang dapit mato di Palma tukma nga dapit alang sa mga deboto sa mahal nga Birhen sa Fatima nga makakaplag sa kalinaw sa kaugalingon gikan sa suliran ug kabugat nga gibati. The prayerful atmosphere could be felt. People go there to pray, not for excursion, not for like a Disneyland adventure. Samtang matod ni Bishop Ruben Labajo, Vice Chairman sa Tres Pastorinos di Fatima, nga usa sa tumong sa Capilina de Fatima, Cebu, mao ang paghimo sa dapit nga usa ka tourist pilgrimage site. Subay niini may hangyo si Labajo kang San Remigio Vice Mayor Mariano Martinez nga mopalabang og ordinansa ang lungsod nga magdili sa kahilayan palibot sa balaang dapit. Mausab kini ang gipalanog di Palma. Mipasalig ang Vice Mayor nga tun-an unya kini sa konseho sa lungsod. Gipaybaw usab ni Martinez nga mipasalig na ang lalawigan sa Sugbo nga mopasimento sa 2 ka kilometro nga barangay road paingon sa Capilina. Gipaybaw usab ni Debra Andales, National President sa World Apostolate of Fatima, nga way entrance fee alang sa mga deboto nga mobisita sa Capilina. Uban ni Cleofer Lumayag, Femari Dumabok, GMA Regional TV Live.